Nakaampo na ba ka og dugay, pero murag walay tubag ang Dios? Usahay, makaingon ta nga, Lord, nganong hangtod karon? Wala pa man gihapon. Igsoon, hinumdumi, ang delay, dili permi nga denial. Sa Salmo 27:14, nagaingon, paghulat sa Ginoo, pagmalig-on, o magmaisugon sa imong kasing-kasing. Usahay gusto nato karon dayon ang tubag. Pero ang Dios nakakita sa mga butang nga dili nato makita. Basin dili pa panahon. Basin adunay kinahanglan maandam. O basin lahi ang tubag sa Dios kaysa atong gipaabot. Busa samtang naghulat ka, ayaw undangi ang pagtuo o pagbuhat sa matarong. Ang paghilom sa Dios, dili pasabot nga gibiyaan kaniya. Padayon sa pagampo, padayon sa pagsalig, ug tuguti ang panahon sa Dios nga mutudlo kanimo sa pagpailob. Maayong adlaw kanimo igsoon. Amping.